Vice President Sara Duterte mihatag og pahayag kalabot sa pag-archive sa Senado sa impeachment complaint batok kaniya. Samtang gikalipay sab di kanhi Pangulong Rodrigo Duterte ang desisyon sa Korte Suprema nga unconstitutional ang impeachment complaint. Atong sayron ang detalye sa report ni John D. Esteban. Kinahanglan irespeto ug sundon ang desisyon sa Senado nga i-archive ang articles of impeachment. Kini ang nahimong pahayag ni Vice President Sara Duterte sa iyang pag-atubang sa media ato sa pagtambong niini sa misa pasasalamat sa San Pedro Church sa Davao City kagahapon sa hapon alang sa kasaulugan sa Kadayawan Festival. Kinahanglan nato respituhon ang role sa ato ang Senate of the Philippines, dinhi sa ato ang nasod ug sa ato ang demokrasya. So kung mauna ang desisyon sa majority sa members of the Senate, everyone must follow and respect that. Dugang sa bise nga magparayon ang ilahang pagpangandam bisan pa man nga na-archive na kini sa Senado. Kinahanglan pangandaman ang tanan nga posibleng mahitabo. So possibly, wala ta kabalo 2026, 2027, 2028 na ay mga mag-file na po og impeachment. That will be another opportunity to answer. Nakikita sab si VP Sara sa petitioners kinsa miduso sa dismissal sa impeachment batok sa bise sa usa ka Thanksgiving celebration. Sa Facebook post ni Davao City Councilor Attorney Luna Acosta nga usa sa mga petitioner, kinahanglan pa nila nga mag-file og comment sa motion for reconsideration nga gisangat sa House of Representatives. Pero kumpiyansa matud pa sila sa ilahang legal arguments. Samtang sumala sa bise, way kamatuuran ang gisulti ni Palace Officer Attorney Claire Castro nga miadto siya sa Kuwait nga walay travel authority. Isa na naman yon sa ginagawa ng Office of the President na yung ilihis ang usapan sa kung ano ang totoong nangyayari sa ating bayan. So, gipaambit sab ni VP Sara nga nalipay matud pa ang iyang amahang si kanhi President Rodrigo Duterte dihang nasayran nga gihukman sa Korte Suprema nga unconstitutional ang impeachment case batok niya. He was truly very happy noong na tinawagan siya ng kanyang lawyer at ibinalita sa kanya na nanalo siya sa Supreme Court case kasi isa siya sa mga lawyers ko doon. Dugang niya, sinabi niya sa kanyang lawyer na mag-relax daw siya for one day. Hindi daw siya mag-meetings at hindi siya mag-physical therapy dahil gusto niya daw i-enjoy yung moment na nanalo yung kaso sa Supreme Court. mitambong sab pagkagabi ang bise sa panagtigom sa mga barangay leaders sa Rizal Park. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, John D. Esteban. 1 Mindanao.